May gabi sa tanan, nanapod kita sa Light Them with My Word. Ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa Laiko, diya sa atong pagtuon o pamalandong sa mensahe sa Ebanghelyo karong umaabot nga Domingo. Kini usa ka proyekto sa Tukod Net, inubanan sa CLEMOACO, Tukod Christian Life Community o sa pagpaambit sa kinabuhing Laiko. Isip usa ka gamay nga tabang sa simbahan sa paghatag og formation diha sa mga sinimana nga Bible study meeting sa mga BCs, magka-lain-lain nga lay organization sa ilang mga household or action group meetings o sa mga nagkalain-lain katuyuan sa tanang sa pagtuon sa pulong sa Dios gikan sa kinabuhi sa Laiko. Ako si Dr. Benie, magpaambit na pod sa inyo sa atong Ebanghelyo karong umabot nga Domingo nga kinutlo gikan sa Juan Kapitulo 18 versikulo 33 hangtod sa 37. Welcome o light them with my word. Karong Sunday, maoy katapusan nga Domingo sa atong pagsaulog sa liturgical year sa simbahan. Karon nga Domingo, nag-celebrar kita sa Solemnity of Christ the King. Kada tuig, mao man gyud ato ang sa ulogon to reflect upon the title nga atong gihatag nga si Jesus di ay usa ka hari, no? Hari diha sa ato ang kinabuhi. In today's reading, makita nato nga madungog nato ang dialogue, no? One of the dialogues between Jesus and Pilate that are reported in John's Gospel. Ngani si Pilato nag-question kang Jesus kabahin sa sumbong sa mga Hudiyo, labi na kang Caiaphas o sa mga high priest. Sumbong ni Jesus nga siya nakakumit, no? Nakalapas og usa ka political nga crime, and that would require a punishment by death. Si Pilato nagadistansya sa iyang kaugalingon sa mga Hudiyo nga lideres, but dili gyud niya mahimo, no? Kay gisangat man diha sa iya ang kanana ang sumbong. So pista gi-celebrate nato nga Christ the King in an altogether non-worldly way. Dili worldly nga Christ, no? Na the King, na hari. Jesus was anointed by the Father as the eternal priest and universal king, no? Gani sa previous nga mga readings nato sa kanana sa Ebanghelyo, labi na sa second reading ba to last week, no? Nga lahi siya nga high priest kay siya nagtaan sa iyang kaugalingon, naghatag sa iyang kaugalingon kausara, nagsakripisyo, iyang gihatag iyang kinabuhi para sa pagluwas natong tanan. Dili pareha sa ubang high priest nga ang usa ka pari mangayo sa pasaylo o magsakripisyo sa iyang kaugalingon una siya makaserbisyo sa uban, no? So usa ka pari, he offered his life on the altar, on the cross, and giluwas niya ang mga katawhan, no? It is a very perfect sacrifice of peace, a kingdom of hustisya, gugma o kalinaw. So mo ta sa basahon, no? In verse 33, Pilate entered the praetorium against the cold Jesus and said to him, "Are you the king of the Jews?" Jesus answered, "Do you say this of your own accord, or did others say it to you about me?" Ang atong reading sa Peace of the Christ the King nag-reflect, no, sa usa ka aspeto kang Hesus.
nga siya usa ka hari. Ngani sa the first reading from the book of Daniel, nagaingon kani nga he have a title nga Son of Man, that Jesus used in reference to himself, meaning someone who is more than or greater than angel, and who receives dominion, glory, and kingship over all people and nations. Diha sa basahon sa Salmo, Kapitulo 93, 1, 1 ug 2 ug 5, is a direct reference to Jesus, no, as Lord and King. And the second reading from the book of Revelation, chapter 1, verse 5 to 8, nagapadayag, no, ni Jesus as the Alpha, the beginning, the Alpha and the Omega, no, the last, the beginning and the last, the beginning and the end of all living, no. So ang gospel, ang ato ebanghelyo, nagabasa man diha kang Juan kapitulo 18, versikulo 33 to 37, is the scene, dialogue between Pilate and Jesus, where pinaka-importante kayo nga si Jesus iyang gikonfirma nga siya gyud usa ka hari. For this he was born, and for this he came into the world, for the salvation of mankind. In verse 35, Pilate answered, no? Am I a Jew? Your own nation and the chief priests have handed you over to me. Unsa man imong nabuhat? What have you done there, Jesus? Because Caiaphas and the Jews, as I said, charged him seriously with political crime, and kanang iyahang silot ini kamatayon magyud. But Jesus distinguishes his kingdom from the political crime or political powers of this world nga mo'y gikadlukan sa mga Hudiyo nga naay lain nga political nga mga lideres nga popular kayo. Ngani ang Hudiyo kanana ang kapila na gyud siya, makita nga nagsupak gyud siya sa mga Romano, no? Ngani makita nimo sa Jerusalem, finally ilahang templo naggiguba yo sa Romano kay nagrebellion man gyud sila, no? Human sa pagkamatay ni Jesus, mga pila ka tuig, no? Sa 70 AD or 70 CE or Christ era, no? Jesus is the king, but not the kind of king we imagine or expect. He was certainly not the kind of king Pilate feared he might be. Kay mo man po ni charges ni sa mga Hudiyo or kang Caiaphas nga nakalapas siya sa political crime. Kay nga naman ang ilang pagtuo political kanana ang popular kay si Jesus, ang iyang pagdala sa mga tao, iyang pag-insight kuno sa mga tao gasunod-sunod siya nga siya mismo muribilde against the Romans. So gwapo gyud kayo nga charges nga ilang gihatag, no, political crime dito kang Hesus. Kay ang mga Romano labi na si Pilate nag-administer diha sa Jerusalem o sa Judea, kanana ang ma-interest yun si Pilate, but ang ihang pagkuhan karon pag-investigar ni Jesus, ang iya man ay kingdom, dili man pareha sa kingdom sa Romano. Ang iyang kingdom mo ang kingdom sa Ginoo, no? Wala din Jesus refers to the kingdom that does not belong to this world, no? This has been mentioned earlier in John's Gospel. Recall in Jesus' prayer during the Last Supper discourse, we see from John chapter 17, verse 6 to 18. No? I have made you known to those you give me out of the world.
They belong to you, and you give them to me. They have obeyed your word, and now they know that everything you gave. They know that everything you gave me comes from you. I give them the message that you give me, and they receive it. They know that it is true that I came from you, and they believe that you sent me. Brothers and sisters, after the miracle of the multiplication of the loaves and fish, the 5 loaves and 2 fish brought by the young boy, Jesus fled, no? Tago si Jesus. Kaya nga naman, ang mga tao, human niya gipakaon, 5,000 ba ito kapin? Ay labot sa mga bata o sa mga kanang sana, ang babae o mga inahan o mga tiguang, no? 5,000 to kapin, more or less, basin og times 2 pa or what, no? Nintago siya because ang mga tao siguro na overwhelmed sa iyang pagkaon nga gihatag, wanted him to be an earthly king, no? Kay nangita biya sila og Misaya, nangita biya sila ganang mudapig sa ila against the abuses of the Romans. Gusto na nila i-proclaim ang hari sa Hudiyo, no? Makita na to sa John chapter 6 verse 15. However, Jesus did enter Jerusalem in triumph, no? Hosanna, Hosanna in the highest. So katunto ang Palm Sunday, no? And he did accept acclamation as king, but as King Messiah in John 12:13, dili as an earthly king. He acknowledged before Pilate that he truly is a king, but not an earthly king. But he also make it clear that his kingship is not an earthly one, no? Dili kanang kalibutan nga kanana ang pagkahari o ang iyang kingdom, ang iyang gingharian, dili gingharian nga pariha sa Romano, but gingharian dito sa langit, sa kaluwasan sa katawhan, no? Jesus answered Pilate then, my kingship is not of this world, no? Mo na iyang answer diha sa verse 36. If my kingdom were of this world, my servant would fight that I might not be handed over to the Jews. But my kingdom or my kingship is not from the world, no? Jesus prayed for his disciples who are in the world but do not belong to the world. Yet, like Jesus, they are sent into the world for world salvation, no? Gipadala ngani ang mga Israelite, they are the chosen people of God. Kaya ang Ginoo dili mahimo niya maluwas ang tao without the support, without the services, no? Without the models of those people that knew God, without the model of the Israelites, without the faithfulness of the Israelites, no? Dili maluwas ang tao kung wala o dili niya ipaagi sa tao, pud niya ipaagi sa brothers and sisters. Mo man ay meaning sa commandments ba? No, mo man ay meaning loving God and loving your neighbor. Unsaon man tud nato pag love God o dili nato mahigugma ang neighbor. Unsaon pagkaluwas nato tanan o dili kita maghinigugma ay, no? So kanana makita nimo we are sent into the world for the world's salvation. We are chosen by God for the world's salvation. We are given an opportunity by God to still kanang present in the world. We're still living, we're still alive, no? The purpose of that is really to serve God, to to give the people proof that God is merciful and loving, and God is working with all of us, and we are to be the witness
not only to witness that there is really God who loves us, and there is really the kingdom that awaits us. He is the King, no, of our lives, but also to show to them that there is still time for us to repent, to come to Jesus, no? So karon nga basahon, nag-identify the final proof of His kingdom, no? Ang final kuno nga proof sa kingdom, that this kingdom is not of this world. Gagay-enkwentro gud sila ni Pilate og si Jesus. Gisumbong gud siya sa mga Hudiyo nga ang iyang tuyo is really magsamok-samok, no? Magbuhat og ang iyang kaugalingon nga kanana ang kalihukan, no? Pagrebelde against sa Romano. But nakita kani karon sa kanang communication ni Pilate o dialogue ni Pilate o ni Jesus nga dili man day kaluwasan man day sa katawhan. Nganuman, ingon bitaw siya, if His kingdom there is a kalibutan, then ang iyang mga tao nga mga supporter dili kana mo uyon nga gidakop siya, no? Makig-away gyud, makigbisog gyud ang mga katawhan nga mga sakop ni Jesus para dili gyud siya dakpon. Ngano man gidakop siya. Even iya mga disipulo, even si Peter nagtago-tago, no? Iha mga sumusunod na nga bungkag, wala gyud nabilin. Ngano man dili nila kakita nga ang kingdom sa Ginoo tuwa sa kananang langit. Ang kingdom sa Ginoo mao ang atong kaluwasan diha sa langit, no? Nabungkag yun sila. Why nag-support ni Jesus? Mo na siya ingon si Jesus sa verse 36, no? Siya nga, if my kingdom were of this world, my servants would fight that I might not be handed over to the Jews. But my kingship is not from this world. Until this time, makita nimo nagbulag-bulag ang mga supporter ni Jesus kay gasunod-sunod lang sila sa pagkaon. Gasunod-sunod lang sila sa ilahang pagkausisiro, no? Makita nila ang thrilling kayo nga makalakaw ang bakul, makakita ang buta, no? Makaistorya ang amang, ang labaw sa tanan. Tagaan dahil sila pagkaon. Although makapaminaw sila gwapo nga teaching, but taman rasa ulo, wala dito mo lihok, mo dahili dito pa yun kasing-kasing mamasabtan nila. Until this time, they abandoned Jesus. And then, in verse 37, kung continue ta, Pilate said to him, "So you are a king?" And Jesus answered, "You say that I am a king. For this I was born, and for this I have come into the world, to bear witness to the truth, no? Everyone who is of the truth hears my voice." Pilate said to him, "What is truth?" What is really the truth, no? Although kung pangutan-un tagon, what is really the truth? Nga naagyo day kaluwasan. Nga naaday continuation ining kinabuhia nga nakasala sa Ginoo tungod ni Adam ug ni Eva kay tuwa naman tatas paraiso. Ang Ginoo kanunay nga naningkamot nga kita madala niya didto sa gingharian balik sa paraiso. But then usay nahitabo na nang ihang mga pinili nga mutabang niya mga Hudiyo, mga Jews, wala man magtarong. Kanunay man nga nag-alboroto o nagreklamo o disobey, no? Masupilon, nagbuhat og ilang idols og Dios, no? Og ila pag yung gisangyaw. Sumao na ang kanang kamatuoran nga Ginoo naghatag sa iyang plano sa iyang kaluwasan
no? Ibalik kita niya dito sa gingharian sa Ginoo, o wa na siya mahimo tungod sa kananaang gibuhat sa mga Hudiyo nga dili nila masabtan ug unsa gayud ang kaluwasan nga giplano sa Ginoo. Mo nang iyang gipadala si Jesus nga mo redeem, no? Mo kanang muluwas kanato. Apan wala gihapon nila masabti sa ako ng istorya sa unahan. Muna ang kamatuoran, no? And very important nga tema sa gospel ni John, no? I-emphasize niya sa konklusyon nga mao gyud ni ang kamatuoran nga ang akong kingdom wala diri sa kalibutan. Ang akong kingdom sa mga katawhan nga akong gisangyaw nga sila maluwas, madala dito sa gingharian ang ilang mga kalag. Madala dito sa gingharian kay naay kinabuhing dayon dito sa gingharian sa Dios, no? And then and in the dialogue between Jesus and Pilate, those who know the truth, those who know the truth will recognize Jesus as king and will know how to interpret this insight. Ang pangutana karon mga brothers and sisters, kay balo ba mo sa kamatuoran na sinati ba gyud ninyo ni nga kamatuoran? Inyo ba gayud kining gipuy-an kaning kamatuoran, no? Kung inyong gipuy-an kaning kamatuoran sa Ginoo nga kita man diay giluwas dadon ta niya sa iyang gingharian. Tanan kita ang atong mga essential nining kinabuhi mo ri atong puy-an nga maka-support kanato nga pagkaadto kita sa gingharian. Daghan kaayo ang ato ang ginabuhat nga mga dayan-dayan sa ato ang kinabuhi nga dili necessary, no? Nabisi kita sa mga non-essential, no? Unsa man na siya non-essential, nabisi kita sa mga gimmick-gimmick, kalingawan, no? Nabisi kita sa mga kahilayan nining kinabuhi. Nabisi kita sa kahakog sa ato ang salapi, kahakog sa ato ang kanang dungog, no? Prestige, kahakog sa ato ang influensya. Kay sa influensya nato dali kita makalihok sa ato ang kinabuhi kay daghan at kitag amigo labi na mga politicians o mga kortahan o uban pa, no? Nakuan kita nalingaw kita mga kabatan-una, nalingaw sa mga droga, nalingaw sa mga computer games, no? Nalingaw sa sugal, sa bisyo, uban pa, no? Kita tanan nalingaw. Ngani atong relasyon wala nato bantay. Kaya nalingaw man kita sa kahilayan, wala na, dili na importante ang relasyon nato. Nga naman, importante na ang kalingawan sa kinabuhi nga non-essential. Ngani ang makautang nato sa ato ang mga kaigsuunan, mga igsuon nato mismo makautang nato, ato silang ikiha sa barangay, ikiha nato sa korte para mobayad, no? Dili nato masabtan ang kapobrehon sa tao, ang kinahanglan sa tao. Magpasulabi na ang atong kalingawan, ang atong garbo, atong prestige, atong influence, ang atong gidayan-dayan sa kalibutan, mao gyud ang atong gipasulabi. Insya nga, katong nakaibalo sa kamatuoran, maura ko tong gasunod sa ako. Maura tong nakasabot, no, sa akong insight ug unsay ipa-interpret na ako hari. Hari sa mga Hudiyo, but dili hari pareha sa political nga leadership, political nga kingship, but hari ako sa kaluwasan sa kinabuhing dayon. No? Yun siya, only those chosen, those who have the eyes of faith sa ilang pagtuo, no? Nga kani lisod ba kayo nga to ang kinabuhi o wala tay pagtuo, no? Like kung usa ka teenager, mas madungog nimo ang inom o hudya ka sa imuhang mga barkada, nasa kanto nag-inom o binuntaga kanta, bibo kayo og while ikaw nasa
sulod sa imong balay na imong gitrabaho, na imong kananan gipuy-an diha sa kinabuhi nga usa ka gasunod sa imong mga ginikanan ug naningkamot diha sa pagtuon ug naningkamot diha sa pag-ampo sa atong relasyon diha sa Ginoo apan makita nimo ang hudya ka ug madungog nimo, no? Even diha sa imong pagkatulog kadlaw na gihapon. So lisod kayo ug wala kay pagtuo, moingon siguro ko kasamok ba ning pagtuo, mugawas ko kay moapil ko sa ila, bibog ay sila. Bisan kita mga dagko mo gyapon to makita, no? Lingaw kayo atong mga kauban sa trabaho. Kauban sa ato ang mga sa atong kinabuhi, ato ang mga igsuon, ikala, ato ang kananaang kasusyo, ato ang co-workers, no? Subo kay pamulandungon nga sila nabuhong gyud, nalipay gyud kayo sa kananaang kalibutanhon nga kalingawan. Apan kita naharagayod kita sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Munang gamay ra bata kita, gamay ra kaita. Mingaw kayo, but mingaw sa katong walay pagtuo. Mingaw sa katong wala makaila sa Ginoo. Mingaw sa katong wala makahibalo ug unsa gyud kinabuhi. Asa nimo gi-invest imong oras, imong time, imong money, imong wealth, wala nimo gi-invest niya ng mga kalingawan but invest nimo diha sa Ginoo, no? Gatabang ta sa atong isig katao, no? Apan we struggle kani atong mga struggle, no? This is our struggle. This is the temptation. These are the temptations nga makita na to sa atong kinabuhi nga lisod yung kayo. Lisod kayo usayo na kay amigo, kay killjoy ka, no? Like for example sa ato ang mga opisina, nabuhong yun sila, mudawat sila og suborno, mudawat sila og mga SOP. Kita dili na ta apil sa ilahang kanang ka-vibes nila kay di man ta mo dawat og SOP. Killjoy, yun siya nga di man ta malipay ni mo doy. No? Unsa nga kalipay sa kahilayan. Kalipay sa kanang dishonesty, kalipay sa mga bisyo, kalipay sa uban pa, no? Nga uban mo apil na lang aron way samok na dili pwede politician ta sa ato ang kaluwasan. Dili pwede. Either you are plus or minus, no? Kung plus ka sa Ginoo ka, minus ka dito ka sa yawa, no? Dili pwede nga kanana ang multiplication ka o division. So kinahanglan na gyud ka plus na gyud ka, no? Plus. So struggle gyud ni kanunay, no? Sa ato ang kinabuhi. Ma-recognize nato ang atong Ginoo. No? Ngani gidakop si Jesus, asa man ang mga apostoles, asa man niya mga sakop, wala gyud. Ngani ang inahanan ni Jesus, si John o uban kauban, pila ra to ka disipulo. Sila ra gyud taon gasunod-sunod, no? Jesus, mga babae sa Jerusalem, sana kanana ang gapahid sa dugo, napuno nga dugo sa iyahang naong, no? Nagpainom og tubig. Simon sa Cyrene nagtapang og pasan sa iyang krus. Asa man sila. Kanang panahon na ang Ginoo kanunay nga nagkasangyaw sa maayong balita sa mga katawhan. Nagasangyaw sa maayong sa kaluwasan sa kinabuhi. Asa man ta, no? Pila naman kabuk ang nagsangyaw karon. Pila naman makita nimo karon nga aktibo diha, no? Nga naningkamot nga mga tawo madala diha sa simbahan, madala diha sa pagtuo. Nga natoy honesty sa ato ang kanana ang workplace sa atong trabahoan, honesty sa relasyon sa banang asawa, sa atong mga anak,
honesty diha sa ato ang community, no? Ug pag tinabangay, asa man diha, di man nato kakita, no? Gamay ra gyud kayo ang galihok. Mahimo patang abnormal kung maglihok ta o magtiunay yun, tininuod yun ang ato ang pagka-Kristiyanos, no? Kita mo'y mahimong abnormal. Dili ta normal, no? Kita no mahimong buwang ini. Nabi sa Bible. Bahala na. O we are fools for Christ, no? Mga buang kita ni Kristo. Sige lang, no? Sige lang. No? Simply, we are not of this world. We are citizens in heaven. The kingdom of Jesus is not in this world. Muna iyang gi-confirm kang Pontius Pilate nga dili man ang ako ang gingharian naa dinhi sa kalibutan, naa man dito sa langit. So therefore, brothers and sisters, ang Ginoo sa ato ang pag-celebrate sa solemnity of Christ the King, atong tan-awon, hari ba? Naghari ba ang atong Ginoo diha sa atong life? Siya ba ang hari sa atong kaminyoon, sa atong relasyon sa isigataw? Siya ba ang naghari sa atong profession, sa atong trabaho? Siya ba ang naghari diha sa ato ang relasyon sa isig katawo? Siya ba naghari diha sa ato ang mga desisyon? No? Siya ba naghari diha sa mga tao nga nakasala kanato? Naghari ba ang yawa nga pagdumot? Pagkiha sa katong wala makabayad? O naghari ba siya diha sa atong kabtangan, sa atong properties? Naghari na ba ang atong katuyuan sa pagpangwarta, sa atong prestige, sa atong kananaang influence o power o gahom, no? Naghari ba ang kahakog, kahangol? Kani ang yawa naghari diha sa atong kinabuhi. Kung ipaghari nato ang Ginoo din, naay hustisya, naay gugma, ug naay kalinaw. Mao kani ang katuyuan, brothers and sisters, sa ato ang pag-celebrate sa solemnity of the Christ the King. Ug mausab kini ang kamatuoran nga ato ang pagasundon kay nagkinahanglan kini sa paglakat nato sa ato ang kinabuhi nga naa gayud kitay hugot nga pagtuo nga mas tiner kita na ato ang Ginoo moabot sa second coming ug maghari diha kanato. Kay later on pangutan-on kita unsa may imong nabuhat, unsa may imong nabuhat sa ako ang mga igsuon. Whatever you do to the least of our brethren, you also do it unto me. Because naghari tanan diha sa imong kinabuhi si Kristo nga mao atong hari. Mao na naghari pod ang ato ang pagaserbisyo, no? Diha sa mga tao nga nagkinahanglan sa ato ang serbisyo, nagkinahanglan pod sa ato para pod maghari pod sa ila ang Ginoo kay nakita man nila sa ato. Mao kani ang dako nga kamatuoran nga atong pagapuy-an o gipahinumduman nato. Christ is the King. Christ is the King in our life, and Christ is the King of the kingdom come. Salamat kayo, mga igsoon ug may gabi sa tanan. Light them with my word. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. So ayaw kalimot og like sa ato ang kanang session, Bible study session
ug palihog pag-subscribe.